Mandaue City Planning and Development Office nagkinahanglan og binilyong kantidad aron mahatagan og kasulbaran ang halapad nga pagbaha sama sa nasinati niadtong miaging Biyernes. Si Nico Sereno sa report. Gipahibaw ni Architect Marlo Ocliasa, Mandaue City Planning and Development Officer, kinsa usab ka licensed environmental planner, nga dili makahimo ang dakbayan sa Mandaue pagsulbad niini kung basihan lang ang pondo niini. Sa 6 bilyones pesos nga gastuhan aron mapatuman ang anaa sa Mandaue City Drainage Master Plan, 1.5 bilyones pesos lang ang nagahin. Apan iyang gitataw nga wala gani kini mutubag sa panginahanglanon aron masulbad ang halapad nga pagbaha. Kay hinay kay atong implementation mo na inato na baha kay based on the projected na baha namo na gitan-aw mo gyud nahitabo. Kay imong tan-aw, wa pa man gyud tay significant na nabuhat, especially sa Butuanon. Sa 1.5 bilyones pesos, 165 million pesos niini gikan sa panudlanan sa dakbayan sa Mandaue. Ang dakong pahat gikan sa Department of Public Works and Highways Regional Office ug sa 6th Engineering District nga gigamit pagtukod sa mga drainage. Apan sa gihapon, gitataw ni Ocliasa, padayon gihapon ang pagbaha. Usa sa gitataw ni Ocliasa nga 84% sa bulog sa tubig nga mihatod sa pagbaha sa mga barangay nga haduol sa Butuanon River gikan sa bukirang barangay sa dakbayan sa Sugbo. Ang grabing pagbaha usa na sa napanglantawan kaniadto dihang giandam ang City Drainage Master Plan niadtong tuig 2018. Usa unta sa tukuron sa DPWH ang pagbutang og diversion sa Butuanon River aron malikayan ang halapad nga pagbaha nga nasinati sa miaging Biyernes. Apan wala kini mapatuman hangtod nga ang gahin sa DPWH nabalik na lang sa General Fund. Hinon atul sa roundtable discussion kagahapon, midugang si Ocliasa nga mipasalig ang DPWH sa pagtukod og diversion ilang isukip sa annual budget sa sunod tuig. Katong diversion mo end naman ni end naman to ang permit ato, well, i-reapply na siya to, pero we're hoping na ma-approve ra to kay i-reapply ra man ta to. Laing gitataw ni Ocliasa nga kung adunay catchment o retention pond sa kabukiran sa dakbayan sa Sugbo, diin punduhan sa tubig, limitado ra unta ang bulog sa tubig nga musubay sa Butuanon paingon sa dakbayan sa Mandaue. Sa monitoring sa Pag-asa Visayas, muabot sa 82 mm rainfall kung 410,000 ka baril matag square kilometer. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.